Gipaspasan karon ang pagpamutol sa mga sanga sa kahoy sa mga personnel sa Action Agad Team sa Talisay City samtang ting-init pa. Ano yung report ni Fem Ridumabo? Tulungad to sa upat ka mga hangyo matag adlaw ang madawat sa Action Agad Team sa Talisay City gikan sa mga Talisaynon alang sa pagpaputol sa mga patay na ulaya nga mga punuan sa kahoy kay gikahadlukan kini nga matumba paingon sa kabalayan. Mato ni Gary Tunggunon, ang pangulo sa Action Agad Team, nga ang uban usab gikahadlukan nga maoy makamugna og sunog. Ilabi na ang mga laya nga dahon sa maong mga kahoy duol usab sa electrical wire. Atong aksyonan labi na kanang sa mga barangay request kahoy nga mga wa na kayo kanang likado na kayo kay tungod sa init nga taas na kayong init nga sagaran lang alaya nga mating kahoy ni pakuha gyud sa balay kay likado man gyud ang ilang balay ning abo na stinguan likado kay labi na mahum nga siyuta. Samtang daghan usab ang nagpalimpyo sa mga kanal o drainage diha sa mga nagkadiyang sitio ug sa National Highway. Lakip na sa mga subdivision nga apil sa mga grabing gibahaan niadtong November tungod sa bagyong Tino. Human nga hangtod karon daghan pang mga lapok nga nibara sa drainage. Gipaningwa sa Action Agad Team nga matubag ang tanang mga hangyo nga palimpyo sa kanal ug ang pagpamutol sa mga patay ulaya nga mga punuan sa kahoy. Hilabi na nga mokalit ra usab ang pag-uwan. Ato ring limpyo kini bitong mga main road. Ato nagigsipig limpyo ron. Nga daghan sa king request mo kasagan di ka Pan River kanang mga subdivision bitaw ma'am. Kay pag bagyong Tino ang katong ilang mga kanaliha daghan pa yung mga lapok nga kuwaonon. Ya mausad lagi kay gumika sa di kay tadaghan bitang tao ato anam-anam lang gyud. Anaw sa buban mga hangyo nga nagpaayo sa mga tubo o linya sa patubig. Uban ni Godfrey Relien, Fem Ridumabo. Balitang Bisdak.